Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 20, giuluhan og ang patukuranan alang sa pagtinabangay, bahin 3. Ang atong teksto makita sa Isaiah 41:6. Sila nagatabang tagsa-tagsa sa iyang isig katawo, ug ang tagsa-tagsa nagaingon sa iyang igsuon nga lalaki, magmaisog ka. Kapag laom, ang pag-usab sa kahulugan sa shut door o sarado nga pultahan o sa Babylonia nagpahimutang sa patukuranan alang sa Sabbatarians aron pagtinabangay uban ni adtong lahi kanila og tinuhuan. Apan sa unsang prinsipyo, sa makausapa, ang pagbalaan sa Domingo nga nagasuporta sa Women's Christians Temperance Union naghatag kanato og maayo nga panig-ingnan. Ang kahayag gihatag kanako nga samtang walay pagsakripisyo sa prinsipyo sa atong bahin, kutob sa mahimo makighiusa kita sa reforma sa pagpugong sa kaugalingon, sulat ni Ellen White. Ako gipakitaan nga dili nato likayan ang mga magbubuhat sa Women's Christians Temperance Union sa pagkighiusa kanila alang sa bugos nga pagpugong. Wala nato ginausab ang atong baruganan mahitungod sa pagbantay sa ikapito nga adlaw ug atong mapakitang atong pagpasalamat sa ilang baruganan bahin sa suhito sa pagpugong o temperance. Pinaagi sa pagbukas sa pultahan ug sa pagdapit kanila sa pakighiusa kanato bahin sa pagpugong sa kaugalingon, atong masiguro ang ilang tabang subay sa mga kalihukan sa pagpugong sa kaugalingon ug sila pinaagi sa pakighiusa kanato makadungog sa bag-ong kamaturan nga niini ang Espiritu Santo nagapaabot aron sa pag-impluwensa sa mga kasing-kasing. Sama ka malinawang espiritu ang nagiya kay Ellen White sa pagsugyot nga ang mga Adventistang pastor kinahanglan makahimamat sa ubang mga ministro sa ilang distrito o pahibal-on nga ang mga Adventista mga reformador apan dili mga panatiko. Ang iyang tambag mao ang pagtutok sa mga bruganan sa ginapahat sa Adventismo sa uban o sa pagdala sa kamatuoran nga anaa kang Hesus kaysa pagdaot sa ubang mga iglesia. Sa paggamit niining mga paagi, ang mga pastor nga Adventista makapaduol ngadto sa ubang mga ministro sa laing mga denominasyon. Kinahanglan atong bantayan ang paggamit sa pusil sa Babylonia sa bisan kinsa nga dili sama kanato og baruganan. Ang kasaysayan sa Adventista makahatag og kasayuran ni ana nga punto. Ang pag-usab sa kahulugan sa Babylonia ni adtong 1850 naghatag kanato og usa ka mahinungdanon kaayo nga patukuranan alang sa pagsalmot sa Adventismo sa kalibutan nga dili pagayod matapos. Kapaglaom, kini ang bunga sa pagtubo ni James White sa pagsabot sa duha ka panahon sa pagkatumba sa Babylonia ni adtong 1859. Kinahanglan atong makatunan ang pagkinabuhi sa panglimbasog ug buhat ni adtong lahi kanato samtang kitahugot nga nagpadayon ug nagbarog alang ni adtong matahom ug biblikal nga mga kamatuoran nga naghimo kanato nga usa ka katawhan. Ang bugtong ikapuli mao ang Adventista nga panaghiusa. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit. Tabangi kami Ginoo nga makakat-on sa mga prinsipyo ug sa mga kinahanglanon sa pagtinabangay samtang kami nagtinguha sa pagbag-o sa kalibutan sa ngalan ni Hesus. Amen.